Miki kung ano, kamuti oh. May untag dinidanganon ba? Pre, karong man ba? Karong bilisan to. May Ay, natoy saging sa ko angkol ug kamote. Dili lang sa pun ato. Sa ato ang plano, sa pun ato plano kay wa matigi. Wa man tay kamutihan, wa ang puntay kasagingan nga ani niya. Nando sa ko angkol niya. Guwang naman to. Di magay bahingi o makasuhan ta presyo ta na niya. Nama ko. Iki pahala pa nang dito. Wala man ako angkol dito. am day man ko lero. Ang adtom to ginamon ambot lang sa toy palit. Palit mong gurutog tabako. Ito ta na ko na kay. Sure ba gigwero? Ato ta. May pagay. Daw ni karong bilisan to. Ukoy lang sa tadad to. Kasi kung ato mo pamidaan kung nasa, di kan ba yun? Kung wala. Dapat tago na to tago. Sa to magdadadago na. Taguan na to ba? Ukoy ta ko. Kasi Ay buhat sa dunawi. Plano ni pre og moadto ta dapita kay nanguha mo tag tong aring iyaha atong ina. Ang niya dari. Ang kamutihan dari mo ko. Doon na to. Ang yang kamutihan diri. Dalan na to nga, dalan na. Dalan. Dati ka apaan ito ni ato. Diri na libon na, libon ang namin diri mo tunuan. Ang problema lagi pre. Mo disyo ta diha. Ay mangkon nya basig di ko ra pagmangkon ba. Si ayan ta ani nga ipa susuon sa Ambot tuwa ang gani pod. ayo kabalaka. Kay uban man ta. napag-isa. Hangol man to ako angkol mas maayong to kawatan to nato. Ukoy lang ta. Ya problema na bata, iya pag yung manghod. Basig mutog ani mauli nito. Isubong ta to. Ako ra bala na. Sige ra bala. Madlok na nako. Sige bantay kab. Nya. Magkagug na. Gi, ato ta. Sure mo angkol ba? Baldito ba kito imong angkol atin ko kalahok pili atong kwan. So baka ning bunga ning kamuti nung tawhanaan no. Dako ang uwat tawhanaan na. Ang binimong dako ba oh? Oh. Amo ka ni bunga ka ning Atong pagkakuan atong pagkabua nga katong nga gubutong niya ba? Oo. Boss niya. Pag wa ko kay bawog dako patug okay pitin ako ratula ato gilatos kog maayo gigugog. Hapit man daw ka na taga ka to daw. Hapit ko na taga ka to oy niya. pasensya na ka ato pre kay kalibangon jud kay ko ato gyud. Nya wala na ko kabalik kay puti namang ginukdan na yun tago na lang ko. Oh lagi. Wa gud ni ayo ako uyuan ay. Grabe ka. Hangol sa iyang mga tanong. Naa gid ay pre oh. Dagko no. Dako na biya pod. Kani pre. Dili sulod diri. Takto ni pre karong binasan karong kuan mahal nga adlaw. Ato ni magamit ni yung kuan ganun yung kamuti pero kanang ang problema ani Dah, nindot nday okay. Orange kanang na orange? kuan ba ang problema o kanang basin niya katong bata dito nga yung pagmangkon ba tukan ta tuon niya. Kare yung problema rin kay ato ako manghod. Kung magkungkuanan ating gunaol, apila na pagdukdok ani oh. Ikay briefing ato yung mangod nga dito mo sumbong. Ako ra bala to. Yeah. Sige. Nanatan to ni kay basin. Absan ato absan ato na yatis na. Basin yan. Pinangga niya kay to sa akong uyuan. Pila kilo mga 5 lang siguro. Ay, si mo angkol lain ka nga. Wala ni ko na. Wala na kay ni gamita. Wala na kaninya kuwai oy. Amo rin daghan kini di ay. Sa kamote tayo nabuhay. Sa kamote tayo lumaki.
Saka mo, 3 tayo mamamatay. Hindi, ubay ka itong magamit ng tabirak, pre ba? Oh. Okay. Sabi, unod na yung kamutin. Eh! Pinuin niya, ada pre, ha? Kasi mabukubuko na niya. Kasi Ano to kay ma- Basing? Musil ba to? Napati pusil ba? Yo, nay nangawat sa inyo mga iyote. Tulo ka tao. Mo ba? Naman. Nandito sa babaway. Daan. Naritrot mo itong duha ba? Jangan yung maayong lang ang tanong di ba? Kawatan lagi itong mga tawhan na. Bati na pagignaw. Karoon lang to. Ta, kuyog ta. Pre. Oh, saban. Mangisog ka dito ha. Kamu lang tiwas ani, gamay. Gamay lang siguro punan na. Ubay na pununo eh. Ah, basi di na po ka boleh mo balik. Balik conversa pa tag iya, pare atong ko. Lagi, balik lagi, lagi. ka. Sige mo tag second chance food. Margamay hapit ra ba salig nimo ba kay hapit kun matay atong kuan. Tong taktak ko hapit. Awa di ko na mo balik ka. Grabe ko mo balik na grabe jud. na kabar at dagan ako na mo dagan Okay. grabe na ko dagan to. Promise dia pre gibuhat dia para pakyason. Maon. I'm sorry, don't leave me. Ah, sige pre, sige pre. Oh, atos ako. Ah, sige sige. Karon lang yun mong mga kawatana mo. Ihasol gyud yung pag-ayo ha. Karon lang mo saktan ta mo. Piti mo gyud mo ron, kutukutuhon kita mong mga buanga mo ba. Nga dagko ra mo kay mugtiyan buanga mo, di mo kadaggan ron ba? Saknan ta mo. Ihion kay ko. Dire ko mangita. Oh, no, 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 no. Salamat sa ihi. Hindi ka kilig ko maayo. Grabe bawag ang sun tawhana oy. Yawa mo ron. Baklag ni. Grabe pala ta. Minom man yan. Pero mo. Pre. Kanang ator ta pre kay musig man at sa tagiya. Ito mga pamilya pre. Akadugay pa naman yun. Hapit ang tawin sa oras. So, ihi na mo nga. Ano na ligawa ka kanina ng ihi? Eh, nugol mo itong doktor ko pre nga. Di ko pa swatog bugat. Kaya basi mabughat niya ako. Uy! Gusto ko dito buo na pre na. Bak pamalik na ospital no? Oo. Oo. Nakagawas niya. Pwede mo lili pre? Oh, sige pre, tanaw lang. Parehara bitaw ta lalaki. Dili bawal pre? Oh, basig na suko ba? Bawal. Wala masuko eh. Palilian ako gamay to pre. Hoy! Sus! Huh! Matay pre sa una, putula raman na karon. Basukan na pre. Usap na ito mga pre. Kulpaan po tayo na ibo pre. Uy! Grabe naman naka. Grabe na ako naman. Uy! Dito na to pre ha. Ay, sugan ha. Baka sa ato na. Nya ato ta uy. Asa sa tagiya na. Ako ba ulo tong tagiya? Sige pre, mato ta. Ako ba ulo tong tagiya ra ba nya? Maapsan ta to. Grabe anso animal oy nya. Grabe baho agad. Isa kay ninom ani ba, grabe baho agad isog baho.
No, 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 no. Karon kay nakabalos na ko nila. Dito gito mao ako ibalos nila napag isa gyud. Karon ka lang. Mga bobo! Hey guys, salamat sa suporta. Shout out day ko sa akong mga kaperintihan dia, mga kailan ako. Mo ni sila. Shout out ko sa Utuhan family, Aguanta family, Hinon family, Manugas family, Garbo family, Atil family, ug si Charlie Migalang family taga Suarez, Ronil Arinas, ug si Elisar Garces, ug si Madam May, ug ni Michael Barago, ug uban akong mga kaila nga wa pa na shout out. Kabalo na mo nga nagpasalamat ko ninyo. Hi guys, shout out tayo sa Makalibog family, Paradero family, Kiman family, Lafasige family, Kanoy family, Tanggaro family, at Sanggulingan family. Hi guys, and shout out guys sa Kanyas family, Marco family, Grigana family, Sialongo family, o Olikino family, Lumaktod family, o Pantilgan family. Sa tanan akong kaila, o sa akong kamiguhan, o kumparihan, amiga, support la permente, daghang salamat. Hi guys, shout out ko sa Hindang family, Raso family, Huyohoy family, Mondragon family, Junre Hindang, Ruel Hindang. Daghan salamat. Shout out ko lang kuan ya sa tinago mga batanon diha, mga tambay diha. Kanang may mga uyab, shout out mo diha. Salamat mi tanan sa inyo ha. Also, Montibon family sa akong amigo.